Hi guys, majubuntag din tanan. Halay naghangkuan guys tingog kay padung siguro ko sip uno no ubhon. Nagahon nalamunan mo ra mag may nagbara. Yan galuto. Good morning! Good morning guys. Ay pakita na likod na abak ka pa ng likod. Hindi na bahap. Okay ra mo sa tagsigisi basta limpyo. Balag isi, basta limpyo. Basta gwapo pag nagsuot. Balag pangit, basta gwapo. Nagdam na siya sa pamahaw ni Gian. Nagbaw ni Gian guys. Luto na bugas mais. Ganahan man na siya kuan guys. Mais. Nagiluto ni John guys. Pinirito nga taong. Dia bagoong. O dinungag nga itlog. O pinirito. Wap! O buwad. Pas kami asudan guys. Muna mo ang kuan. Good morning. Good Pamahaw morning. karon. Good morning. How are you? Lingkod na ko kay Patay, masakpan, magkakudanis, ubog, sipon. Inom na yun ang tambayo. Hanap po ng ipanglaba. Parehas ni mo. Bukunti ka. Di magiti ka para sa ano kung manglabanong ka. Panglaba ramang kahit tambaw. Hindi ah. Oh, gimaingan ka, panglaba ray tambaw, nawa na. Sige, pirahan day ko. Kaway yung pagpating-pating kaya na. Mabugat ka, pariha ka naman ng bagbag hospital. Simba ko. Ano gani? Pero mo na yung video. So, bati pagitag na, tabingi pang video. Wala mong gutay, tripod na nga, piang na. Nangabali na guys. Reklamo na gamto amo ang mga tripod na nga, piang. Baldado. Kari na may nabilin oh. Hindi man eh pwede madas gawas. Ay pwede man eh madas gawas na. May pantag 75 na tripod. Buhi pa. Si mama? Itlog na butangan ko ng kamatis. Siya pa nagdala sa itlog rin kanina, nagluto ko. So daan ng itlog na kamatis daw. Pilutuan. Ganaganam na ya guys. Kung tayo ko, mura ang lutuan ko. Puta bingi. Bunga ano na siya. Piang na po. Kana may tuyo ka, kanang liog ba? Kana bang ibutan sa cellphone mo tuyo ka? Ana. Hop. Sobraan. Nasobrahan lagi. Nasobrahan po. Ba? Kuha na. Automatic ah. Plansa ah. Oh. Kita kay namlansa na siksi kayo. Nakabilbatom na ko kayo talon. Nakaspagiti. Katugon pantalon na makapawong og lamparilya na ingon nila. Iniglakaw ko nung pagmagay lamparilya kay mapawong. Kinaraan ba na? Kasudlag bata. Mantay na pagpuntag sa jupa. Hindi mo na napalit. Sa jupa na mantay. Bara plasahan dyan yung mga nawon. May plansahon. Mahamis din yung mga natin na plasahan. Siyempre, sa'yo mo ko nakamata, sa'yo ko nakaluto. Oh. Mati ka. Nahinilan dahil kaya mabugat niya ka. Kabobo na. Buwa din doon. Saan pa niya? Bawal yan, bawal. Ninanaw bata. Bata parang ako. Kita niya kugkuhan, tiyanak. Makita niya tadi hagkuhan ka ng perlas ni Carla. Wap! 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 Dapat hinahinir ka mong plancha lang. Pinaslow mo rin ba? Para di mabiglang masil. Oo. Pagbuhat. Gubutas itong sarado kaya pud nahuman sa taas ay. Muna ay siya mga tisni. Siyempre, yung ako ng kuanon, kapuyan ta ay kanang ayan tamay ng atong
Slow mo ba? Slow mo pero surely. Ninja move. Ano dia kakaroon ng tupion? Ay, ang sala mo na naman nagipagbagtuhan. Whoop. Whoop. Ano sa bayahan ko? Magkuhan di ay ko, Unsa ka? magirgil. Gerger? Ay, Jirjir. Gerger lugasin. Na kayo para baka makain ng tubig. Gerger ba? Gerger. Ngano pa na yung babae nigmata kaya tubang di siya sa amin. Hadlok mo sila nigmata ilang naong di na mao. So, Exercise man. Exercise. Lala, gara-gara oh. Pagka may gawa ko, tara, bisan itambot na ko, nagyapon ko'y hawak. Alam mo naman putol yung mga hawak. Mura niya ang sekreto. Na sekreto. Yan nanay nagkabuntag. Murag buwang ba? Murag ko ay makakita. Murag mag-video. Buwang nga ka. Murag ko rin makakita ba? Ay marag buang. Gargil na ka kay mga aunta nakaluto na ko ba? Be, Ano yung pag-amay sa hawak? gina kay ron. Pagpainit naman ka na nainit ma kay La City na. Kadunggod ka. Ang bisag termos papalihog. Gargil ko. Naglimog mo kog asin kaya gahong lalamunan ng natin. Ice cream, naman may tambaw dani. Ha? Ice cream. Maglimog-mog ta guys, maligam-gam nga na asin. Gargil. Good morning guys, yung tambaw guys. Kani mo kasi mo kung ay dire na mo buta na ko sa bagay na. Lah, 20 no? Diyo. Bawal ka pagkape. Ang tagal. May nura. Lang mo. Hindi pa kamukaon. Mukha na. Mga man lagi ka nagupad. Balik mo ni ginag kan undi ay. Ang tagal. Hindi ka masig kape, das niya nagkape ka din karon gusto na pag magkape. Hi guys, sa malamig pamahaw. Oras na para pumasyal ni Pangit. Si Pangit. Suroy-suroy si Pangit dito guys. Kada buntag man na mo siya pa gawas-gawason di laman maapil sa vlog permi. Buntag og hapon na mo na siya gibaklay-baklay. Nagimpod pwede na siya og ngani permis gawas kay isog man mamaak man sig makapaak makabayad ta sa oras. Hanggatong panahon karon guys, grabe ang kainit. La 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 la. Loy lamang kapangit, naniguwang na lamang ka, pagkakatilog uyab. Kuan ni be, 4 years. 4 years na siya be. Oh, pagkatuig na ni be. No, pagkatilog uyab. Loy, ang pangit. Pangit bati mo gipuyab. Mabigo lang tayo. Pangit tayo magpuyab. Masaktan ka lang, mabigo ka sa pagmamahal. Wa pagkatilog laki. Wa pagkatilog ana-ana pangit. Kaloy, ang pangit man katilog ana-ana. Bakit mo kuno na tinaganana? Wa pa man ka uyab. Buutan, pero bulang sa lang tao. Maak.
Hukta na siya guys kay matug karsada basig maparehasa mo ang iro sa una nga naligsan. Nami iro sa una nimo kay guys. Among binuha naligsan sayang kayo. Mo nang natagam nami wala na mo buhi kay basig maligsan ra pod. Bago pa mo tong lingkod di Duterte. Laki to to. Laki to ba man eh. Naligsan sayang. Duterte amang gipangan na tong iruha kay mao man to paglingkod ni Duterte nga pagka president. Namatay man hino naligsan ni nga na magamo ang silingan pagabuntag jo nagimo ang iro to adito sa kalsada wa na ning tikig na ning diwalwal nagdila kay naligsan grabing luoja mo na natagam na mi guys di na namubuhian na mo na siyang huktan kay matu kalsada loy ka jog maligsan Dig. Ipakita ang totoy bebe. Totoy bebe. May panay iro kinabuhi zero kay dili risky sa kinabuhi sa baboy, manok, loy kayo mga kambing ihulon sa. Iro kay dili. Manto sila mamatay. tagabantay man ni sila mo may ilang trabaho tagabantay lisod po na ilang trabaho kay tagabantay halos way tugtog Bali ni siya matug ni kabuntag kagabi ni matug. gamay kasikas aw-aw na sagbot na nga ang nataran pag unahon na tagas nag mga sagbot Hindi pa ko bigyan pa na kung kuan na ikaw di ka pwede. Siguro ka magtanaw. Di pa na ko magunahan eh. Doon ako taas kaya makabalhin na sa taas. Magkuhan mo ko ron. Kuhan ko sa kisame. Butangan na ako kasya itong kahoy. Kisame ba ibabaw? panguhag limonsito pa kaya nga himog Diyos Ha? panguha na madagang limonsito kaya himog Diyos Bangko ka. Nung talagyan kuhan. Sama ko sa bangko. Tingnan Diyos. pangit agtutoy oh galaylay agtutoy pangit susaga mo ang pangit oy ang buhok Ha? kulot ni mo ang buhok Bisbisi, nag-ulan gabi, bisbisan. mutaon rin namang kuhan guys limonsito kay mo ng juice May kitayang ka na ng pagkuba, may gamit ko. Ah. Ay sa. tuaos nas kuhan Hindi ako ano kung to si manguhan dapit to nasimuhang kamot to kana ba kita kadyo palit sa sapit sa kuno. Ano nang bangko ni kabot? na nahinog na to nahilo Hindi bang naging iwasan sa handro. Nauna na ko yung likod. Transform mo po lagi na diyo. Iba mo na diyo. Transform mo pong likod. ngano man So, anak po sin. Diato. Lugar sa yung nag-transform. to si babaw to dako Ay, sagod. Isang tanag tarong. tambaw na ta sa to ang ubo Ano itong nahinog binawa? Man itong nahinog lagi. nao si babaw Dagay. kana napay dako Ay, nahulog. Ay, nahulog na siya. nahog na dyan na sangit na Sangit. Ayat tadi sakto na ang kadako daghan na mari din gaburot-burot nagang bulsa hangisad sa bulsa Kaya may numpog ko. Ay, pati na rin. Mga ba ne? kana tapos tumoy to itong isa-isa nga Pangit. kana be kaliwaro sa mga iro
Nga, sige magsininggitay. Silingan ra, sige sininggitay. Silingan na mo mga tanga. Haba mo. Dulog. Ang buwak nga naman na. Tro. Na ijang buwak. Mumunga na po na siya. Lawa na po sa pagbunga. Mumunga na po ni. Alam, mira bakan kaon na naging diyang bunga. Sige nagkan kaon, murag mani. YouTube, may kuwan na kay natara. Mingkoy, good morning Mingkoy. Oh, pwesto. Ano na dyan mo pwesto? Good morning. Nangay kasi mo ang kuwan. Cooler. Di ara ka, kay nairo na itong arang kaisag, basig bugnoon ka. Lingkod sa guys, kay paway tagamay yung manatag manakong panguhan sa gawas. Panilhig din naman na po kong limpyo sa tangkali pangit. Manang pagawas ako si pangit. Mulingkod sa ako kay magunahan na po kung saya ko akong isunod na buhaton. Kay daghan kayong buluhaton, naglibog na kung sa unahon. Ato lagi may katawa. Naglibog na ko guys, kung saya akong unang ang buhaton sa mga boto nung daghan kayo nagtambak. Napay pandayonon. Ito apay labhanon. Sus, Mariusip, Ginoo ko. Lisod maging kuhan. Natay, nanay, tatay. Pero paway sa tagamay. Ngunit sa tag cellphone ba? Pawa sa kuhan. Madigo kron tagtaod. Dito, pawa sa singot. Kay si madam, tig-video na ako, bawal bang na si madam mo. Si lingkod-lingkod si madam mo, painit ba? Ngisi yung kadaw mo. Pagsisira ulo. Ano sa kinakatawa niya? Wala lang. Nagkatawa na akong mula tulong tinagan kayo. Naglibog na kung sa akong unahon. Katawan no, good na. Siyempre, mabit na yung katawar ako. Katawiran ng imuang buhato, unsay unang buhaton. katawiran ni mo ang mga buhaton na jud hang libog-libog kay malibog gani ka na makutaw dyan imong utok. Kaya ra na. Kuway sa kadyo. Ligo, niguman. Ugma sa gatong mga labay. Magkuhan sa karon tiwasan sa taas. Tabangi ko magkuhan tag libilos kay di na ko kaya ko rosa. So pagtanan ng libilos, di basin niya kag kisami ana. Ubos og taas. Dili bantay. Tabangi ko niya hosra man imong maglibil hosra ta ba atong kuan naglinya ay atong kuan nag guhitan na sa dapit ng kahoy butang ha. Ikaw assistant ako niya ha. Tubag sa alam po ng akong assistant. Mura mutabang dili. Wa pa ganin kami ngagpilay sweldo. Tildo naman. Karang kaluoy tabangi ko. Tabangi ko daw. Naglibog na ko siya ngay ng buhaton. Naglibog na ko na siya sa angay ni diyang buhaton. Sa mga buhatonon. Ano di angay ni mong buhaton? Asa di mo ang gikalibugan? Unsay unahon ako? Na? Mulaton. Luyan ni mo pa. Iloy. Eh, ka naglibog na kasi mo ang mga buhatonon. Kay labunon. Kay hugason. Kay pandadyanon. Kay limpyunon. So, lupig pa may OFW. Lupig. Nag-OFW na lang sa. Parang kaluoy nagpatabang na dinali mo kaya. Kaya? Hindi kaya good. Update ra mo na ho guys kung kano sa mga manan ni dyan dihang kwarto. Kay ginahinadyan ra na ni dyan og kuan. Trabaho kay naglibog na kuno si dyan unsay angay ni dyan buhaton sa mga bulahaton. Unsay unahon? Sus Ginoo ko. Gan ka tambaw sa ubo ng sipon manglaba. Manglaba ko ron. Ay kapila-pil dukdukon di ka mamaya mo. Sakit ka. Patijak-tijak ron to. Yes. Susun ka buwang. Ano magkasakit man pasaanon balig labunon di man pasaanon. Ayaw gara-gara. Oh, ikaw. Diya, tabangan ka di ka magpatabang diya maglibog-libog ka sa imuhang unahon. Yung tabangan ka di ka magpatabang. Kaya ra na nako.
Wala kang tiwala. Adyo lagi anara nga masenyorita imuhang asawa kay ug ako masenyorita. Labaw pag jikas maglibog. Magsigir ako diag bilangkad di na ako mulihot. Grabe na problema ka. Pero meron ka ng bilangkaran. Luto ka. O ginoo karang mingawa dere sa mga dapit guys oy. Kamirang tulo dari na bilin si mama to as tindahan bisi cellphone. Isa pod bisi sa cellphone. Sing baway pa mo. Paway sa karijut. Okay. Buboylo mo kurong buboylo ba? Kabo ka mo buboylo? Buboylo sa mga buluhaton ba? Parang kainit na. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Isa ray solusyon lang ng imuhang problema, libag-libag kagan sa imuhang unahan sa mga buhatonon. Anta na. Ang Sugda na. cellphone may unaha. Kanang cellphone may unaha. Pero di ka maglibog. Karon pa ganito ni Kuan. Palibag-libog pag kayo sa imong unahon na. Diyan na ka na siglili din imong cellphone. Tanaw. Hantod na ma. Tanaw ang Hantod na. tanaw. Ora guys, agisang kita na guys kay gituli. Mo na imuhang Niagi man ko.